Okay, balik tayo mga higala. Amo mong gidasig no sa pag paambit no sa inyohang mga mensahe pinagi sa to ang Facebook account. Ang atong pangutana no, how important is participation in sustainable development of our communities? Again, ang atong pangutana sa atong Facebook, okay ni, how important is participation in sustainable development of our communities? Pwede na ninyong i-post mga higala ang inyong mga tubag sa ato ang Facebook account ug ato na siyang i-basahon no on air during sa ato ang programa nga pagtuki. Or baka pwede ninyong itawag no sa numerong 256-1679 o baka sa 255-5754 sulod nining oras sa atong programa ug ato kining basahon. Ug aduna sad may kahigayunan no nga mainyo ang limited edition nga pagtuki t-shirt. So mga higala, tawag na aron na aduna moy kahigayunan no nga makaangkon no sa limited edition nga pagtuki t-shirt. Okay, naa sa linya si Engineer Jojo Bayawa sa Karkar City. Ma'am Jo, mayong buntag. Mayong buntag, Sir Tat. Yes, ma'am. Kumusta man ang City of Karkar karon? Maayo ra gyapon. Yes, ma'am. Ang Karkar City, ma'am, usaman sa nakadawat og pasidungog no niadtong December 29 nga awards and recognition sa Our Cebu program. Ma'am, kumusta man? Unsa may kanang impact no sa maong recognition sa Karkar City diha sa inyuhang anaa sa local government ug ingon man sab sa kinitibukan no sa katawhan ug sa syudad sa Karkar, ma'am? Maing buntag sa tanan sir no, ang impact sa muang daog sir, dako gyud kaayo kay kanang kami nga naa sa pangguberno maaghat sa ito ganan sir kanang murag maganahan pa ma-encourage, ma-motivate, yes ma'am. Mo-servisyo kay murag sa tanaw na mo ang among paningkamot na ay kanang murag na ay gipainan, na ay napadulngan di ay. So sakto di ay ang among naami ba right track mi sa amo ang mga gipanghimo kay na acknowledge man gyud sa Rafi ug sa province of Cebu especially. So katong amo ang daog maka padugang to sa amo ang kanang pagpaningkamot nga mapahatagan na mo og maayo ganing serbisyo ang katawhan. Unya ang sa side sa mga tao nga makadungog sila nga kanang na awarded me, so nagpasabot nga kailain biya ning mga Pilipino sir kay murag to see is to believe baya tanunya tinuod kung naatay kanang mga programa nga atong ipa kanang atong i-implement sa mga tao usahay naagyud na sa batasan nga kanang dili sa ta kay murag wala patakay bawag sakto ba na sila or kanang dili sa ta kay maayo ba na ang murag inana bitaw. So karon na kita na nila nga kaning mga programa sa gobyerno ni mayor sa syudad nga among gipang ipa-implement makaayo di ay unya makatabang sa taila unya usa sad ana siguro sir makatabang sad siguro mig pangdani sa ubang mga investors na ang among Karkar is kanang nagtrabaho nagliho nga nang mura bitaw makakumpit na sad mi sa ubang lugar sir ba murag na improve lugar mi na develop na jud mig maayo kay dili biya sad to lalim nga kuan sir no nga kanang taning ato ang contest kay isalmutan biya to sa tanang LGU sa probinsya. So makaingon sa tanga sakto di ay ang among gipang buhat. Ma'am Jo, ang Our Cebu program standards and attributes nakatabang ba ninyo sa pagiya sa inyohang mga gimbuluhaton diha aron ma-achieve ninyo ang inyong mga damgo alang sa City of Karkar ug sa pagkabutsad ninyo sa mga pasidungog? Yes, sir. Nakatabang ug maayo. In fact, para nako, katong mga kriteria nato sa Our Cebu, maumang yun to ang ato agyun untang kanang murag basic yun kayo nga trabaho sa gobyerno. Pero say uban,
mura lang ka ng nakalimtan ang uban bitaw sa so wala na focus dito. Mm-hmm. Pero with the criteria sa kuan sa kanang our Cebu, nahatagan ta og guide ang LGU kung unsa gyud ang mga importante nga atong mahatag nga serbisyo sa katawhan. In fact, karon sir, tanan na namong mga proyekto, mga kuan amo nang itan-aw dito sa scorecard or sa criteria nato sa kuan sa our Cebu na haumba sa criteria. Mm-hmm. Kay kani ba yung criteria sa kuan sa our Cebu mo, kung imong tan-awon, kung imong yung tuki unta sa tagsa mao jud ni ang atoang murag tanan mang good na ay side sa kanang environment, na ay side sa kanang eto mga heritage, atong panggobyerno, governance. Tanan, guide you siya, sir. Kung ikaw, gobyerno, imo jud ning kanang murag tumanon ang naa diri sa criteria, ang imong panggobyerno, hanay gyud, nakasubay gyud, bali. Mm-hmm. So, ma'am, karon unsa may mga damgo no sa Karkar City, unsa may mga dagko nga mga damgo sa Karkar City nga diin ang our Cebu program standards and attributes makatabang no diha sa pagkabut ninyo sa mga dagko ninyo nga mga damgo, ma'am. Sa pagka karon sir, ang amo ang gimurag pa ang amo ang mga priority ni sa atong mga panglantaw. Oh, mga panglantaw sir nga kita maka kanang magka-compete sa ta sa uban natong mga kanang sa panggobyerno sa dili lang kay dire sa atoa, kung dili sa uban pang part sa Pilipinas o pwede pa sa ubang nasod no. Ang amo lang siguro ang kanang among governance wa man may problema kay ang amo ang gobyerno, amo ang SP, ang among mayor kanang nagkaiusa man sila, nag-support man sila sa tanang mga programa. Amo ang kanang kuan lang siguro sir, amo lang kanang i-kuan katong mga amo ang mga entrepreneurs, among gitabangan, ang mga gagmay. In fact, na agani mi karoy kanang murang kanang sa BUB na mga project sir nga ang kanang mga local delicacies na mo, mga vendors, amo gid silang tabangan nga improve pa sila para maka compete sila national or globally, di ba, sa kuan unya. Yeah. Sa parte sa kuan, nakapamidaghang yung mga damgo si Mayor, sir. Labi na magkatukod na niya, misamo ang mga kanamong new city center para mahanay nagigani ang amo ang kanang na dito yung merkado, may nga sakto, kaya ang among merkado, karon mura gamay na parte sa kanang kadaghanon sa tao nga muanha na tay terminal dito para ang atong karsada dili na mahimong terminal sa mga buses nga dagko daghan ka ayo. So kini inyong city center, Ma'am Jo, naan na tanan? Naan na din ha sir, nahimutang na ang tanan. Murag usa na ta ka compound din ha sir nga naan na diha tanan makita na ni. So di na ka kinahanglan magkuan, pwede na kang maglakaw, pwede na ka diha sa inyong city center nga maglingaw-lingaw, magpaharuhay. Yes, sir. Kuan na siya, sir. 23 hectares na ang atong i-develop din na, sir. Okay. Naatay terminal, naatay din na yung merkado nga bago, naatay mga commercial centers din na, naatay na ang ato ang kanang, o kanang sports center. Wow. Naatay din na ang ato ang kanang, kuan o niya, kanang gym, nga dako. Naatay din na atong itukod nga kanang, swimming pool nga Olympic size kanang mga iyon ana sa ba para sa kayuhan sa Karkar. Nasay parke. Nasay park sir nga na makapahayahay ang ato ang mga constituente while mag kanang hapon ba sir o kuan nga gusto silang maglakaw-lakaw din na. Naa sir ato nang ikuan na atay muratag na waterway nga gamay nga paharuhay ba kana ba. So kini ma'am, kining mga gihisgutan ni mong mga damgo, mga pila ni siya katuig inyuhang projection nga ma-realize ni siya. Actually sir, this year kay bao ko nga inyo na ning gisugdan no karon. Yes, sir. Basin siguro within this month or next month mapabidding na nato kay giuna man nato ang city hall pag-imo ni mayor. Okay, so pero, face by face day ni. Yeah, wagi face by face sir ka ang kwarta in town sir. Maosad. Ato ayang ira. Dinod. Di man sad ta allow to
kanang ang amo manggong budget ani sir for the whole project is murag mukabat si tag 1 billion or more pa so you know, pero di man nato mahimo in just one kay ang ato bayang kanang kwarta dili ba inana kada ko so i-face by face nato iigo sa nato atong kwarta pero naa na din na plaster na diya sa kung unsay atong himuon mga damgo ni mayor sa atong SP sa tanang mga tao so far sir kay bao magyud ka sir nga gi-present na ni nato sa dagang sektor wala may ni kuan po noon sir ni say tawag na sir kanang murag wala ni nibabag oh nibabag oh murag eager murag nakauyon sad ang tanan oh, yes sir murag eager kay sila nga kanus ama na na ano mura ba hinu so mo sad ni naka-challenge ninyo yes, ma'am naka-pressure ninyo ha pero ma'am mga ko nakatabang ba ang our Cebu sa pagkabot ni ining maong mga damgo ninyo nakatabang yun og dako sir oy kay kanang ang unsa di ang mga criteria nato ang ato ang kanang mga panglantaw na may nakaabag nato ang ato ang probinsya nakahibalo sad siya unsay among panginahanglan diri sa siyudad na mo para mo nulambo so kanang mga Cebu nga mga proyekto aw nga among mga proyekto na hanay na namo sa our Cebu nga mga kriteria unya ang probinsya makatabang siya nga ay nani day ilang kinana tungod sa paglampara sa paglambo sa ilang siyudad Ma'am Jo sa katapusan mga tanaw ko nimo unsa may imuhang ika auhag no ngadto sa ato ang mga naminaw karon labi na gyud katong mga leader na to sa ilahang mga tagsa-tagsa ka mga local government units unsa may imuhang ika kuha nila ma'am ikahatag nga mga tips baka o tambag haron maka implementar sad sila sa ilahang mga kalambuan no using sad sa ato ang mga standard sa our Cebu program siguro sir sa amo dire ang among gibuhat kuan mangkod si mayor transparent siya sa tanan ng mga kuan sa among proyekto tanan unya kuan sad ang amo ang mga kanang constituency gipasabot sad namo sila kung unsa ang proyekto pinaagi sa among puro system so kanang naabot gyud sa ila kutob sa kinaubsan kung unsa ni so ang importante ra gyud ani gyud sir ang pagtinabangay ra gyud sir kay ang kung ingon tag sa gobyerno nga side all out support man ang among government ani okay tanan nga proyekto nga makapalambo man gyud ipat kaning scorecard lang daan kay Tiria sa kwan para pagid sa paglambo sa siyudad tinuod so kani isuporta ra ni sa gobyerno ang problema na lang ani kung giunsa pagdawat sa mga tao giunsa nila nga makatabang sila kay kung walay pagtinabangay dili mang gyud ni nato mahimo kay kami implementor baya mi para baya ni satanan so ang mga tao inuon murag na change na ilahang mindset kay sa una murag hesitant pa sila na pa sila yung mga inhibitions pero karo nakasabot na sila labi na nga murag na anat at sila nakita nga daghan na open na sila sir sa ato ang kanang kausaban so mauna siya siguro na siya sir ang mga kinahanglan ang mga constituency o ang gobyerno magkasinabot magtinabangay o inana lagi sir Ma'am Jo, daghang kaayong salamat ma'am ha, sa imuhang mga tampo kanat karong buntaga ma'am sa imuhang mga gipaambit oh salamat sa kaayo sir tat sa paghatag o panahon na mo sige Ma'am Jo, salamat kaayo and God bless salamat kaayo sir sige sir God bless so mahigala ma'am kato si Engineer Jojo Bayawa no ang focal person sa our Cebu program sa siyudad sa Karkar. Unya mga higala din ato lang ano nasa linya karon si Mayor Ali Arquiliano sa lungsod sa San Francisco. Mayor Ali, mayang buntag. Sir, mayang buntag. Sir, congrats. Yes sir. Si Tats na sir sa Rafi, unya live kita karon dinhi sa programang Pagtuki. Unya una sa tanan Mayor, congratulations sa being the top LGU no sa our Cebu program. Salamatan. Mayor, kumusta? Unsa may una na kong pangutanan mo Mayor, unsa may impact no diha sa imuhang panggobyerno o sa imuhang mga kanang buot pang buhaton sa lungsod sa San Francisco ang inyong na dawat nga pasidungog sa our Cebu program. Ang usa gyud sa impact sa mao nga programa.
kini first ani is nakapabalin kini sa mga nahuna sa atong katawhan dito sa atong lungsod. Mm-hmm. No nga, gi-welcome nila o gi-adapt sa ang kausaban nga atong gi-paabot, ipaabot sa LDO alam sa kaayuhan sa tanan. Mm-hmm. So, unsa man ni si Amir, nakadasig ba ni siya maayo sa una sa tanan ninyo diha, no nga mo ay nag-lead sa mga kalambuan o sa inyong mga constituents? Oo, kay ang atong lungsod na nahimo kini nga limpyo, malindot tanawon sa dili lang sa constituents sa atong lungsod kundi dili sa mga musuroy sa atong lungsod, dili lang sa lokal o sa mga langyaw nga mga kaigsuunan nato. Mm-hmm. Mayor, ang imong yung lungsod no usa may gyud na gipasulungan may gyud ni sukad pagyud sa pagsugod nato sa Our Cebu program niadto pang lain no nga programa. Mm-hmm. Apan maormang gihapon kanang hangtod karon mayor maski naa na gamay ra imong lungsod na apagyud sa isla unsa man siya mayor nga nakapa mura ba siya nanaw na ang ato ang lungsod sa San Francisco tungod sa Our Cebu program unsa man siya nga nakapadasig ninyo mayor sa inyohang pagpadayon pa no nga mamahimo mong lungsod puy-an limpyo unya murag makaingutang pong nindot gyud nga bisitahan kini usa sa nakapadasig nato nini is usab man gyud kuno sa kanang usa ni ana ang paginabuhi sa atong mga katawhan dito sa atong lungsod. Mm-hmm. So kanya kana nakahimo kini og daghang kay mga livelihood nga sa katawhan nato nakakreate kini og daghan nga mga trabaho. Mm. So maingon tang po nga lahi na gyud kayo dako na gyud kayo kausaban nga namugna no tungod dinhi nga mao nga programa. Mm-hmm. Tungod sa turismo nga atong napahiluna o mayo. Mm-hmm. Mayor, unsa man kay sekreto no ninyo dito sa lungsod sa San Francisco nga wa pagyud no ang bakos ninyo sa being the champion no being the top LGU sa Our Cebu program. Unsa man ginyo mga sekreto mayor? Pwede nimo mapaambit? Kanang sa sayon na magigayo na siya awkan simple simple na magayo nga pamagi. Mm-hmm. Sa kanang atong kanang pag-involve gyud sa community mo. Mm-hmm. Maginay usa. Mm-hmm. Nga kana bang ato gyud paabot kanila ang unsa ka importante ang programa ilabi na sa Our Cebu program. Mm-hmm. Na diin para gid sa atong katawhan ang atong gibuhat sa kaayuhan nilang tanan mo nga sila napas misabot misanong no dili lang ang mga tanan mga private individual no. Mm-hmm. Household ni ato sa gilakit ang atong mga kabataan muna nga ato yung na patuman no nadali natong patuman ang mga programa nga diin para sa atong mga katawhan. So makaingon ka po nga mayor nga tanang mga sektor no na involved yun ni ining programa ha. Oh, mao gina ya ang atong gibuhat karon. Mm. Unya mayor nasayran man namo nga ang lungsod sa San Francisco usa man ni sa gipasidunggan pud no dito sa UN. Unsa gay nakapahimo ninyo mayor nga UN awardee? Kaning sa atong kanang disaster resiliency ba sa disaster. Mm-hmm. Usa na sa atong gipakadak-an. Mm-hmm. No? Kay kining atong lugar at na daan basta nga na identify nga vulnerable sa disaster. Mm. Mo nga usa gina siya sa mga programa nga diin ato gyang panghigusgan. Mm-hmm. Nag-involve gyud hantud sa kinauyukan nga katawhan kini sa atong purok no. Mm-hmm. Usa gina kin atong purok system. Mm-hmm. Nga mo atong gigamit para pagpaabot kanila. Mm-hmm. Sa mga information. So unsa man day naa sa purok system mayor nga makaingon ka murag maogyoy naka moy nakatabang gyud no sa mga inyong gimbuluhaton diha og sa pagkabot ninyo sa inyong mga damgo.
kana isa murok system mo ni ang dilang kumpani ang katog yung mga kinauyukan kanang sa mga kasityuhan no nga diin naghimo kita og usa ka organization murag pinakagamay nga kuan sa gobyerno nga diin kanang klases ato mga programa o sa mga information dissemination ato gining gipaabot nila dito do na mga kaayuhan tuwa sa dato giuna gyud nila dito. So meaning to say kining purok system usan ni siya kagamay nga pundok o gamay nga panggobyerno murag extension sa inyong governance. Yes, oh, satellite ni siya nga kuan sa panggobyerno nato. Sa barangay, barangay level up to the kasityuhan purok level. Wow. So Mayor, tingali sa katapusan mangayo ko nimo og unsay imong unsay ikahatag nimo nga mensahe labi na gyud sama nimo nga leader no sa lungsod mga mayors. Unsa may imong ika unsa may mga mensahe nga imong ikapaambit ngadto kanila Mayor? Aw, ang para sa akong mga kauban nga mga leader, para sa atong mga katawhan no, sa tanang katawhan dinhi sa atong probinsya sa Sugbo, ang ako naging ikasulti nga ako lagi yung ipaabot sa moadto kita sa community. Unya, atong ipahibaw sa atong katawhan ang mga programa nga diin sa gobyerno nga diin para rin sa ilang para man sa ilang kaayuhan tanan. So Mayor, unsa may mga mensahe po din mo nga tos kadagkuan na to sa probinsya labi nyo ang nagpasiugda po sa Our Cebu program? Akong mensahe is ang pagpasalamat sa mga programa kay kini nakapahatag kini og sustainability sa atong mga gihimo nga programa dito sa atong lungsod kining atong Our Cebu program nga dihin nakapahatag kini og dugang mileage sa atong lugar, nakahatag kini og challenge sa atong katawhan para nga atong magkampot ang atong mga tumong og tinguha para sa lambuan sa atong lugar. Mayor Ali, daghang kaayong salamat sa imuhang pagiguban na karong buntaga. Sige, daghang salamat. So, mahigala mao kadto si Mayor Ali Arkeliano no sa lungsod sa San Francisco Camotes. Mo break una ta alang sa pipila ka mga mensahe. Kahibaw ba mo nga ang lungsod sa San Francisco, Isla sa Camotes, nakadawat og prestihiyosong award ni atong May 14, 2011 sa Geneva? Ang maong award mo ang 2011 United Nations Sasakawa Award for Disaster Risk Reduction. Matod pa sa mayor ni atong tuiga nga si Alfredo Al Arkeliano, dakong rason sa maong award ang ilang purok system. Subay ni ini gipahimugkatan ni former Mayor Al ang Think Big, Start Small. Kini si Pagtukay Waksa naghatod ni mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ani ang mga pinakauhing balita nga adunay kanabutan sa atong kanambuan. Uyon ang Cebu City Police Office kung CCPO sa tinguha sa kagamhanan sa dakbayan sa Cebu nga ipaubos sa drug test ang tanan nilang pulis ano pagsiguro nga white tig gamitan o ginadiling droga sa ilang sakop. Kinihuman mga angko ng kapulisan sa Central Visayas na malampuson sila sa ilang subsub na kampanya batok sa ilegal nga drogas. Nagplano karon ang kagamhanan nga ipaubos sa drug test ang mga pulis nga nadistino sa dakbayan sa Cebu. Ang tinguha gipaluyuhan sa pangulo sa City Intelligence Branch sa CCPO nga si Superintendent Romeo Santander. Gusto ni Santander nga dili ipahibalo kung kano sa ipahigayon ang naiskutang drug testing. Migahin o mukabat sa 20 milyones pesos ang kagamhanan sa probinsya ug nasudong gobyerno alang sa katukuran sa Crisis Center for Women and Children dito sa Sudong Lahog dinhi sa Dakbayan sa Cebu. Gipahigayon ang groundbreaking alang sa mga proyekto ni itong Pebrero 4 diin lakip sa mga nitambong mao sila si Gobernador Hilario Davide III ug Vice Gobernador Agnes Magpale. Matod pa ni Davide na among crisis center alang sa kababayinan o kabataan nga biktima sa pang-abuso. Kini gikatakdang human karong Hulyo nga may 40 ka mga lawak. Dugang pa ni Magpale, adunay livelihood center among proyekto aron matudlo-an og panginabuhian ang kababayinan nga biktima sa pang-abuso. Langkuban ang mga kawani sa center sa mga doktor, social workers, lakip man ang mga house parents. Ug maukad to ang mga balita sa kalambuan karong simanaha. Kini si Pagtuki Chrisley, maayong buntag. Eduardo J. Boitis Cancer Center con AJAC sa kaprograma po sa Ramona Boitis Foundation Incorporated nagliyok sa sayong pagmatikot sa cancer. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa 254-6351.
Usa ka ba kananay nga dunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon Rafi. Ug pahimusli ang iyang gitanyag nga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax 0928-559-3858. Rafi Microfinance, ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Okay, dugang kasayuran mga igala. For your seminar and training needs, contact Eduardo Aboitiz Development Study Center at 35 Lupisaina Street at 418-7234 Local 108 with facilities like function rooms and plenary hall with Wi-Fi connections. Eduardo Aboitiz Development Study Center, sa ako nang gingon, alang sa dugang kasayuran, tawag lang sa 418-7234 Local 108 where a meeting of minds take place. To be able to achieve our brand promise of elevating lives and communities we serve, we are looking for qualified and competent job candidates for the scaling up and expansion of our services. Mahigala, mao kini ang mga job openings sa Rafi Microfinance, no? Una, trust staff kon loan officers. Ang iyang mga responsibilities mao kini, responsible siya for group formation and management, savings and credit collection, client group trainings, loan utilization checks and supervision visits. Ang iyang mga qualifications mao kini, preferably a graduate of any commerce or business related course, but college level are welcome to apply. Preferably with working experience in microfinance, community organizing, or related fields. Possesses an interest in uplifting the lives of people and communities. Must possess driving skills. Importante nga naay lisensya and can drive a motorcycle. Willing to go on daily field assignments. Willing to be assigned in any of our branch offices in Cebu, Bohol, or Leyte and Camotes. Unya, lain pa nga bakante mga higala na ngita sa taog bookkeepers. The bookkeeper is responsible for the accurate and timely recording, classifying, and summarizing of branch transaction. Ang qualifications, graduate of any accountancy or management accounting, preferably with work experience in bookkeeping, possesses an interest in uplifting the lives of people and communities, willing to go on field assignments and willing to be assigned in any of our branch offices in Cebu, Bohol, or Leyte. Lain pa mga higala, nangita sab no? Accounting clerk. The Rafi Microfinance accounting clerk shall be responsible for assisting the branch in updating and keeping accurate, timely financial records in accordance to the internal control policies. Ang mga requirements mga higala, mao kini, graduate of any accountancy, management, accounting, or business management with or without experience at least 20 to 25 years of age with good analytical skills, literate in Excel, and with experience in enterprise resource planning program, kon ERP. Possesses an interest in uplifting the lives of people and communities, willing to go on field assignments, and willing to be assigned in any of our branch offices in Cebu, Bohol, or Leyte. So, for qualified applicants, must submit their application letter, comprehensive resume with recent 2x2 ID photo, and transcript of records to the Human Resources Department, Ramon Aboitiz Foundation Incorporated at 35 Lupisaina Street, Cebu City, or email at rafi_hrd@rafi.org.ph. For more information, visit our website at www.rafi.org.ph. Lain pa, to promote pride of place and encourage community initiatives and people participation in the barangay, people Pagtuki has a new segment called Baranggarbo. In Baranggarbo, Pagtuki will have its discussion within the chosen barangay and impart the necessity of people working together for their community. If you want us to feature your barangay or if you have another outstanding barangay in mind, contact us at 418-7234 Local 542. Mga higala, gamay lang gid kay atong oras. Di na to kalimtan sa pagpasalamat, no, ang atong mga suki kay mga tigpaminaw labi na gyud diha sa Lahog, no, si Remy sa Naga, sa Sitio Sindulan, no, ang mga suki sa nato. Ang ato sa mga kaigsoonan dito sa Camotes Island,
dito sab sa lungsod sa Liloan og ingon sab diha sa siyudad sa Karkar og sa tanang mga naminaw no kamo diha nga anaa nagsunod kanunay ni atong programa moingon na lang ko sa ngalan sa akong mga kauban sa buhat si Miss Roxanne ato ang program manager kang Ma'am Heidi Palapar ato ang program director og sa atong mga pagtuki nga mga team no og ingon man sab ka Ma'am Dumichua atong chief operating officer sa foundation og ingon man sab sab di ay ni Sir Chris no nga na sa technical moingon na lang ko mga higala hangtod sa sunod semana sa samang takna adlaw og istasyon og mayong buntag mga Bisaya. Kahibaw ba mo sa mga awards nga nadawat sa lungsod sa Liloan sa niaging Our Cebu Program Awards? Lakip sa mga pasidungog nga nadawat sa lungsod sa Liloan. Mao ang Most Exemplary Local Government Unit, Second Place Most Outstanding LGU in Good Governance o Green Champion LGU of Cebu. Kini si Pagtuki Roxanne nagatuding mga gagmayng kaalam. Eduardo J. Boitis Cancer Center con Ejaka sa kaprogramo Jose Ramon Boitis Foundation Incorporated nagliok sa sayong pagmatikod sa cancer. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa 254-6351. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanyag nga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax 0928-559-3858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan.